Guys, naday ko'y parcel niya abot ganiya. Na! Bantay ka ng kajud mo ha! Hindi. Adyo mo kagul guys, kay kanihan na ng gidisinfect. Ganina, hanan ng giligog alkohol. Hindi. Hi guys, mayong gabi Masig matingamo guys nga nag-dress ko. Nag-dress day ko kay nag-TikTok ko. Kaya ang TikTok mo nihang stress reliever. Diya hapon ang pangpawas ang kapoy. Malingaw maguko mag-TikTok guys mo nang nagsuot-suot ko na ng dress ba kay makamingaw dito pod ng magsuot-suot panglakaw nga sinina ba. Diyan mo na yung buhaton dari guys kay malagi mi ka gawas, di malagi mi pwede mo gawas mo nang usahay. Ug ladyon ko magsuot ko sang mga panglakaway diyan kani. Mga manig hinatag ni Malo. Ano na siyang gilaban ganahan ko. Okay man din siya sinina Diyan alas 9:30 na. Gikan ko sa kwartong doktora kaya naghatod ko panihapon. Diya ako. Papa ko'y panihapon. Diya nakanahan na ako hanggang kanin. Mukhaw na lamang ko oatmeal. Ang oatmeal ang gibutang nga gatas na. Aray sa bubuwag ininit. Diya ako de guys. Tapulan ko mo kaunog ka ng gabi na. Hindi na ako ganahan mo kaunog rice. Hindi na ako mag-rice o gabi na. Wala nga. Nganin na naman oatmeal. Diya. Nakabasa din ko din yung comments sa karong gi-upload nga video ganina. Kuan. Abi ko nun nila o gagamong trabaho. Abi ko nun nila gamong trabaho kung pharmacist. Na. Medyo din taon. Among trabaho dari kuan. Kami ray maid nga kanang di pares ba mga maid nga kuan. Isa-isa ray trabaho. Dari mo kami ray maid nga multitasking. Hanggang trabaho guys, round. Magluto. Sa mong pagkaon, prepare og hospital supplies. Maglimpyo. Basta, natanan, maglimpyo, mag-receive og mga supplies, og na mag-deliver. Maghimo ako'y magkuan og chiki. Kita naman siguro mo sa mga vlog katong nagsubaybay nga around. Kadi laging paborita guys. Ngani ko katapuan guys bisa gabi na. Kuan. Ganahan ko basta gabi na nila ko ganahan mo kaog kanon. Hindi ko ganahan o ganang busog ko kadyo pa. Ano, okay rin na nga mag-oatmeal ko. Diyan maraming lahat dyan. Halos ko dari ka-istorya. Maka-istorya naman Miss Kergiver, Karajitra. Kaya magdali po si Dag. Balik dito sa kwartong doktora. Ang caregiver di ay dyan gikaon. Kaon yapon si Jess ang nilutong beef stick ganina. Kaya wala madyo ko magluto. Gikapoy ko. Handa. Gabi na galing ko naligo. Handa. Bawo di masiguro makadaot para na. Baligo ko gabi. Hanapong kapoy na ko.
Hindi man siguro makadaot kay gahang gamiton nga tubig kay kuan man warm. Di po pwede. Hala, may saman to. May nag-doorbell gabi na. Kaya pa sila? Abot yung anak. Ang panisa. Nadaghan din nagasukal. Ingabot ang anak ni doktora. Hindi. Doktora man asin sa. Hindi pa sila pwede masud sa bahay manang toras bintana. Matong nag-doorbell. A few moments later. Hi guys. Maradyo ko pa ni hapon. Dali ra po ko na ni hapon kay kang gitaon moral gito oatmeal. O gatas. Na magsugod na makapuling irog pangharana. Marami ra baling iro aljud. Saba ka jud maraba ni hining dan gabi nga. Wa koy majong tugig grabe nilang sa baka. Guys, gade koy parcel yabot ganiya. Na. Bantay ka magkajid mo ha. Ading order ha sa liyan ng bibi bra. Mao na ni abot. Nga, adyo mo kagul guys kay kanihan na ng gidisinfect. Ganina hanan ng giligog alcohol. Nga. Ano din tanawon guys. Insay purma. Madyo bag quality ang bra nga ang order. Parang aliyan na. Kaya na, nasa hindi pa malitan og baby bra. Dito buhol rapod. Wa ko moangay sa tila. Nga na nang try ko palit sa online. Hala, cute. Kami guys ba sa una, kami pa'y ngayon nga ng edad niya Liana. Luoy, may kay
wa mi kasuway mag baby bra. Kalitan naming nanay sa unag bawa kasi nakasuway kada bitong sando. Nanay buho-buho. Yan na, promise guys, di sa pa yung pang promise guys, di nga sa pamutbot nga na, di mi kasuway suotog baby bra. Taon na. Ano na si Aliana, ang na masuwad di sa una, ang ipasuway ng Aliana. Noon ni siya guys, ang order nga baby bra. Kuha ni siya, 11 to 15. Pwede si Aliana kay 12 man. Kuha ka book 1, 2, 3, 4, 5. Anong kabuok? Barato na siya guys. 300 mo siguro kapin. Hala. Cute. Ano siya guys. Lami siya quality guys. Kaya ko ano Ano. Isa. Ganahan ko na. Ligan mo po siya. 6 kabuok. Kasi Aliana nanay boobs. Kinahanglanan sila mag-baby bra. Ganahan ko guys. Kay yung quality kay ligan mo po siya na. Yung strap. Tulo. Upat. Ganahan ko dari da pink. 5. Hindi pang tanong kay bisig na damage sa man. Sumani, anong kabuok? Andiyawa na ko ni palitog mga panty na liyan na kay dagan si Jang panty. Kaya katong uli ko. Hapo to si Jang kuha na da may nihatag nagpanty dari sa mga trabahoan. Kada tuig na imuhatag ka ng regalo ba nga isa kalusinang panty nga suwin dya. Dahil regalo na hong suwin. Ang size kay medium. Dya. Piot na ho. Ito ang gihatag ni Aliana isa kalusina. Dya. Mingawan ko guys. Dari dahil mga supplier diri ba nga manghatag og mga regalo ba namo. Maro tayong kamingawan. Ug muli na ko kay di na ko kadawat sa ilang pamasko. Sagdiraman nga nang din kinabuhi di madya permanente. Nanglan man tamo puli di sa to So mga to guys, sarang gipakita. Diya. Alas 10:20 na. Mag-ilis na ko. Magpakato, kaya lagi nang isuot kay nag-tiktok ko. Diyan guys. Nagang salamat sa tanan-tanan nga nisubaybay na ho. Salamat ninyo nga nisubaybay mo din isang kinabuhi nga. Boring. Bye-bye. Good night. Agamping mo gasa mo karon. Love you all. Hi guys, good morning. Continue na naman ko dali. Paspasan guys, kay kuan. Ako, naganda ko. Trabaho nga, nabuhat. Okay. Nagbuhan pa ko, nagluto pa ko. Nagpang luto na.
Sino Dani? Lang ko karton. A few moments later. Hey guys. Kinula ko. Paniud to. A few moments later. Guys, dali ko tinanugang saging. Dapat sa taning dengagon guys na sa adlaw kay green pa. Nakalimot man ko. Muna na namang dengagon hinog na to. Hinog na hinuon. Lalo nito ako ganing sausaw sa ginamos. Kaya nakalimutan man.